Destiny, Faith, Tadhana. Mukalit na nagkablit sa imuha. Mamili Si Roy. Kanang pare sa kuha. Simple, pero bagay sa mga. Kanang cheat day sa diet ra. Sweet. Kay babaero lang to kumudaghan ka. Wait sa. Nga ako parang. Asa nila ito parang? Diri? Dili. Okay. Ikaw rin Talented yun pa dyan. mismo akong gusto. Oh, excuse me, day. Oh, imong dagway parehag na sa akong future wife. Inaw. Adlaw, ikaw ra gyud. Ako ang gikukod-kukod. Wa pa ka nalipong sigtuyo. Perfect sa na siya. akong Ideal girl din sa ako. imong pagkalaagan. Nasaa ka sa akong dughan. No, you and I will never part. Kanara ka sa akong Tanawa. Pang forever na dyan kayo mi, di ba? Mauna dyan ni. Yo, best. Nang tayo super sa mo ba? Sitad na ito. Karon. Sige, kita tahan hati ka. Sige. Bye-bye. Di ta uyab, walay ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, ayaw pagbuot. Sige na lang taanig ha.